Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan CONA Cathy Kisses on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala. Adlaw karon nga Lunes, no, pizza 12 na kini mahigala sa bulan sa unsa man tarong bulana. January. Ayan, no. Abino mahigala, no. Akong gi-adjust ano gamay diri akong mga lightings kay medyo pod kuan kining gitawag nato sa in English og dunay gamayng problema. Hala no may mundo na kanatong tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskas pangluwas. Ako na ingon timbayaon no higala no may mundo ang akong mga classmates no si Father Obing Masyon, si Padre Tonton Arnaiz, ang kauban ng pare din sa kining Batinggel o inga manusab si Father Dami Hirame. So, ang tanan dyan ng mga kaparian, ako mga kauban ng mga pari sa Katolikong Simbahan, ilabi na gayon din mga membro sa Diocese of Dumaguete. Bino, ay mo katingala, may higala ha, kung doon na wala mo'y kura paruko din aros inyo, kay nag-meeting me, doon ay gamay, usog gamay ang among schedule, supposed to be third Monday of the month ba na, pero gibalhin o gamay gisibog-sibog kay doon ay mga schedule si Bisya. Hala no, may muto na ka na itong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, may muto Philippines, may muto world, may muto universe. Pero ano ita mahigala sa atuang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamutuhan. Labi na mahigala according to the assessment sa PNP, kining NCR, generally successful ang kining gitawag na itong kapistahan sa Nuestro Señor Nazareno. Nuestro Padre Nuestro Padre Señor Jesus Nazareno. Nuestro Padre Jesus Nazareno or Black Nazarene, no? So congratulations mga higala, no? Unya matud pa padayon na maayo kaayo ang nahimong resulta tungod lagi sa maayo kaayo nga mga planning ang ipahigayon usab sa mga Augustinian fathers ug uban pang mga nagpaluyo sa nasangpit nga debosyon. Sa laing bahin mga higala dito sa Puerto Princesa City Jail na itong nakalabayang pitsanoy binini bulan sa Enero, ang mga PDL o persons deprived of liberty o ang mga jail officials nakapahigayon usab nagkahiusa sa ilang pagampo og debosyon ngadto sa kapistahan sa Black Nazarene. Matud pa ang maong kalihukan apil niini ang ilahang mga kalihukan alang sa spiritual care and values formation sa mga pineriso. Ayan, no? So congratulations. Salamat kayo sa atuang mga jail officials dito sa Puerto Princesa. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo nahimuot sa mayong resulta sa consistory na itong nakalabay nga adlaw, no? Gani niingon si Pope Leo nga adun na pailaing consistory karong June pohon. Ayan, no? So balik na po ng mga cardinalis nato. Plano ni Pope Leo XIV nga kada tuig adun nagiusa ka consistory nga ipahigayon. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug ari na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon January 12 mao ang matud pa kining San Arcadio o Saint Arcadio no? Karong adlaw usab gisaulog nato ang Infant Jesus of Prague, no? Kanabitang capital Jesus of Czech Republic in Central Europe. An image was given to the Carmelite convent in Prague, and since then, in relation, Saint Teresa of Avila, Carmelite, the discalced in frames. On one occasion, Teresa met the child Jesus and
and Senior Santo Niño asked her, "Who are you?" Madam pa niya, "I am Teresa, Child Jesus." So then, since then, Saint Teresa was given this title, no? Brought with her a little statue of the Child Jesus and leave it there, became popular, and the Infant Jesus of Prague of monastery. So karon adlaw may gala no ang kapistahan sa Infant Jesus of Prague nga matud pa nagagikan gyud mga higala sa panan-awon ni Santa Teresa sa Avila, no? Kana deng ang una gid ay nakahimamat sa kining Santo Niño ba ang si Santa Teresa de Avila gid ay namo na nga iyang gi-describe mo na nga kanang ato karon nga Santo Niño mo gid iyang nakita ana, no? Unya laing martir lain usab nga santo karong adlaw mao si San Arcadio, usa ka martir during the time of Emperor Valerius. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhod ug padayon kita mga higala sa atua nga mga buhatonon. Bueno, ari na ta mga higala sa atuang catechism. Bueno, catechism nato mga higala kabahin kining topic kabahin sa paghimo sa kalibutan. Now sa Genesis 1 chapter 27 baka pa gisulti dire busa gibuhat sa Dios ang tawo lalaki ug babae sama sa iyang dagway. Nga sa ato pa ang naghimo gid ay sa tawo manghigala mao gyud mismo ang kining gitawag natong Ginoo mismo, no? Ang Santisima Trinidad gibuhat sa Dios ang tawo lalaki ug babae sama sa iyang panagway. Nga so maghisgot na gani kitag Dios manghigala kung gina siya Santisima Trinidad, tulo ka persona sa usa ka Dios. So kini kamatuoran nagtudlo kanato nga ang tao mao ang pinakataas ug bili sa tanang tao, sa tanang hinimo sa Dios. No nganuman tungod kay aduna bayay mabasa nga gihimo ang tao diha sa bayhon sa Dios. Nahiusa diha kaniya ang spiritual ug ang material nga butang. Gihimo siya nga lalaki ug babae o gihimo niya kini aron makigsuod kaniya. O sa ato pa kun atong tan-awon ang dignidad sa usa ka tawo, ang usa ka tawo no adaas kay kini og dignidad nganuman tungod kay bugtong tawo lamang ang gibuhat sa Dios sama sa iyahang panagway, sa iyahang dagway. O so sa tinud na nila mahigala sa misteryo sa pulo nga natao mao ang misteryo sa atong pagkatao atong masabtan nga si Kristo miari sa kalibutan aron magluwas kanato. Ang tao nga gihimo sa Dios adunay kalag og lawas. So kabalandong kita isip katawhan sa Dios nakaambit sa kabalaan aduna kitay lawas ug kalag. Naningkamot kita nga atong maatimanon ang atong kalag ug lawas alang sa atong kalambuan dinhi sa yuta ug ingon man usab didto sa langit. Bino ari na ta manghigala sa ato ang mga gamay nga hisgot-hisgot, no? Mga hisgot ginagmay. Bino ari ta sa mga kabahin sa Biblia, no? Dunay mga pangutana mahigala kinsa magyoy kinsa may nag-compile sa Biblia. Dunay niingon nga ang mga munghi, ang tubag ni anak dili ang mga munghi. Dili ang Katolikong simbahan gyud. Unsa man day papel sa mga munghi. Of course, the monks played a crucial role in preserving and copying it by hands for centuries in their monasteries. Nga sa ato pa gikuan gini gi-preserve gyud sa mga munghi ang mga manuscripts, no? Ang mga kuano niya ila kining gikopya, no? Gikopya niya kini mura bang ilaha bang giduplikitan, ilahang giduplikat nya kabulo kag unsa ilang gihimo manghigala kay wala balay printing press sa una, wala pa Xerox, gisulat ra gyud nila, di copied it by hands gikan sa nagkalain-lain nga mga sources. Nga sa ato pa mga munghi dako kayo o gikatampo nga ma-preserve gyud ang Biblia tungod kay sila man maoy naghimo og duplicate niini, no? Naghimo silang mga duplicate. And then sa Council of Rome 382 ug sa Council of Carthage
gi-compile. Gi-compile. Nasa ato pa, Katolikong simbahan ang nag-compile sa Biblia. No? Kapila na ang Council of Carthage 382, Council of Carthage of Council of Rome. No ba niya ang Rome, ang kuani ito ang kining gitawag nato og kinibang gitawag og Pope ni Antong Higayuna, si Pope Damasus I. Unya gidugang pagyud nga gi-compile and then gihimuan og kanang mga list of books, mga canons sa Council of Hippo 393. So kato mga 303 century dito gyud ang banat gyud. Unya ligawat na dayon nga tungod lagi kay nagkalain-lain mang pinulungan ang Biblia muna nga dunay usa ka tinugyanan nga mo imo translate niini into Latin Vulgate ug siya mao si San Jeronimo. So dunay mga nangutana sa to, Padre, una gid ay ang relihiyon kaysa Biblia. Oo, klaro kay na no, kay ang nagkuan pagani ang nag-compile sa ang nag-preserve no kanabang naghimo og duplicate, nag-copy it by hands, mao gyud ang mga munghi. Centuries mga higala, no? Gatusan kakatuigan ang paghimo niini, no? Kay gi-compile kini sa Council of Rome, Council of Carthage, 393 years na ba yan? Nga pa, sa pagsugod yun, gikinamo tarabag yun eh. So muna nga, dako kayo, crucial kayo ang papel sa mga munghi, sa mga monasteryo. O niya, pasalamat po ta sa Council of Carthage, o Council of Rome, o Council of Hippo, tungod kay sila yun mo naningkamot, no? Nga makumpile ug mabahig yun ang Biblia, ang mga canons, no? Ang mga canons kana bang list of books ba no? Sa to pa doon ay moingon nga sa to pa, Padre, base sa imong istorya ug base usab sa kasaysayan sa simbahan, wala ang nauna gid ay ang relihiyon kaysa libro sa mga kuan sa Biblia. Opo, klaro kay na. No gani ang mga laing relihiyon, ang ilahang pagtulunan binasi gyud sa Biblia, no? Nga gi-preserve o gi-compile sa mga Katoliko. Nato ba kato? Kaya primero ang nag-preserve ani unya gi-copy it by hands gikan sa original nga mga manuscripts mao ang mga munghi. Unya ang nag-compile gyud niini ang simbahang Katoliko during the Council of Rome 382 o the Council of Carthage o the Council of Hippo 393. Sa ato pa kining tanan day mga higala na makaingon day kita nga dili gyud sila maugyoy original sa Biblia ang gyud ang Katoliko. So muna nga makaingon kita mga higala nga kung ang kining Biblia maugyoy ang original gyud nga naghupot niini mao gyud ang Katoliko. Unya sa to pa kuy kining mga ndon man gyud uban higala nga mo claim nga sila gyud ang unang relihiyon, dili. Kay binase ra man sa Biblia, nauna man ang relihiyon kaysa Biblia. Nya kining mga bag-o pang mga relihiyon karon kuan naman ni sila ang ilang mga pagtulunan binase man sa Biblia. Ato adili kita mga Katoliko dili binase sa Biblia, binase sa apostolic tradition. No, kana bitong gitudlo sa mga apostoles, sa mga apostolic fathers ug sa mga church fathers. No? Until nga niabot lagi kining na-compile na ang kana bitong nabahig na ba? Dili na-compile, nabahig na ang Biblia into different books ug dito ni made available to the public muna nga may natagaan o kasayon ang mga gustong magtukod og ilahang relihiyon sa paghimo og ilahang relihiyon binasi sa pagtulunan ni Kristo nga naa sa Biblia. No? So muna siya nga sa to pa og kabahin sa mga pagtulunan ang original gyud nga simbahan nga gitukod ni Kristo mao gyud ang Katolikong simbahan. Unya kining tanan ni protesta lang sila, dili sila makadawat sa gitudlo sa simbahan. No? Pero kung atong tanahon dili kita angay mahimo niya na, no? Kaya ang original nga simbahan mauman ang mumigitaga ang katungod ni Kristo sa iyahang pagpanudlo. Okay, no? Klaro? Nala, no? Padayon lang gyapon kita mga higala ato di ay nga timbayaon usab ug may munto
ang atong mga kaparian, no, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. Doon ako'y karong day mga panahon no, daghang kaayo ang kining gitawag og mga nanagsaulog sa ilahang fiesta, no. Una nga kining fiesta mahigala, no, dako kay kining gikatabang sa pagpalambo sa katolikong pagtuo kay ani ba nato mapaila kung unsa di ay ang ato ang mga pagtulon ang Katoliko. O nagniana usa na niana mga fiesta yang atong nagkalain-lain nga mga kalihukan sa pananglit sa kana mga street dancing ana, no, kining gitawag na to og sinulog showdown ana, no. So kining kabahing sa sinulog mga higala doon na mag-umiingon nga ang sinulog ko, no, kanang binasi sa sulog. Tinuod man na, no, kay kanang sinulog kuan man na siya binasi sa sulog sa tubig mo na nga ang sinulog yun kanang ginang kanang bitang moving gyud na siya nga pagampo kay kuan man na religious procession man na siya nga binasi ba sa sulog sa tubig nga ganagan gyud na siya. Muna itong sinulog, binasi sa sulog sa tubig. Pero karon doon na rin mga innovations, doon na rin mga nagkalain-lain nga mga pamaagi sa pagsaulog sa sinulog. Pero originally, ang katong sa mga early Filipinos, kanang ilahang naandan. Okay, during the time, ang mga Pilipino lagi na nabakantihan ba pila to ka years nga walay mga pari kay sigon sa kasaysayan ha, nagkaaway malagito sila sa Imagilan og Lapu-Lapu and then pagkabalo nila ni Raha humabon nga vulnerable na pud ni mga Katsila, dili po juday ingod nga dili lisod buntugon, muto nga sila pud mismo naking away pud sa mga Katsila nga mga sundalo ana, no. So muna nga nabakante gyud ang Pilipinas sa mga pagtulunan mo na nga naghimo-himo na pud lamang ang tao ng atong mga kanhi mga Pilipino nga naaman sang Santos nga mo na ilang paagi sa pag-ampo lagi do mo na nga gihimo gikuan nila ilang gisayaw-sayaw ang imahe, pero ingon nga pagan kuan na siya dili, no. Kay doon naman po makita sa Biblia nga magsayaw kita sa kasadya tungod sa Dios ana, no. So klaro ana, no. So din nila sa takutob ha. Ako nang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit no sab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.